Final. Hello, good morning everyone and welcome to Dogyot Channel. Og ani ako doon nga ni gasuroy-suroy sa farm. Ay ganahay nga ni dapita mabugnaw, especially nga Domingo doon. So kung tanaw-tanaw nato nga ni no, preskuhay way pay mga bahay nga ni dapita. Ako pa lang ang igatukod nga ni dapita o amay itong kanako bahay itong dapita nga to. So ini na portion amoy ning lupa ng kanako lola nga ni dapita na isuri-suri ta kamo ay para makakita kamo. So badihay na area. Badihay na area nga ni. Kung sumasumahon ini hapit ini hektarya sa kanako kabilin sa kanako lola ini na portion na makita. Kumusta ra kamo mga kadugyot? Baktas-baktas layo-layo ay pa itong kuan, layo-layo pa isab itong mga portion na kabilin ng kanako lola. So amo isab ining ngadto na daan pasingod ini ngadto sa pagahimuon na bagong terminal mga kadugyot. See kung ano na to, ito ang ganahay ang sidlak ng kuan suga sa doon buntag. Suri-suri na ikita nga ni ha, papresko. Hinaot na madayaw ang kamayo panglawas kanunay mga kadugyot. Kay so far daig-daig ang kanato ya experience ng mga kalamidad. Kalabi na ning pandemic, mga bagyo, baha, kaluoy sa sitong maupod na mga lugar na ibahaan, ibagyuhan. Og daig-daig isab ang mga buhis ng kinabuhi ito na mga bagyo na yang labay sa Ulysses o Rolly. Gani sa kanami sa lugar sa inatuan, buyag, kaluoy sa Diyos, safety kami. Hapit na Christmas mga kadugyot. Unay ka na mga kabaguhan or mga plano sa Christmas, ha? So enjoy lang, enjoy life to the fullest. Hinatunta na maampo kita na madayo sige ang lawas nato mga kadugyot. So once again, good morning, good morning, good morning, good morning, and have a blissful Sunday everyone.